Nehemias 10. Tungod niining tanan gibuhat namo og gisulat ang usa ka kasabutan o gipirmahan kini sa among kadagkuan, sa among mga Levita o sa among mga pari. Ang unang mipirma mao ang gobernador nga si Nehemias nga anak ni Hakalias, ug unya gisundan ni Sedekias. Ang mosunod mipirma usab mga pari: Siraiyas, Azarias, Jeremias, Pasur, Amarias, Malkias, Hatus, Sibanias, Maluk, Harim, Meremot, Obadias, Daniel, Geneton, Baruch, Mesulam, Abias, Mejamin, Maazias, Belgay o Simaiyas. Mga Levita: Jesua nga anak ni Azanias, Benui sa banay ni Hinadad, Kadmiel, Sibanias, Hurias, Kelita, Pelaiyas, Hanan, Mika, Rehob, Hasabias, Zakur, Serebias, Sibanias, Hodias, Bani o Benino. Mga kadagkuan sa katawhan: Parus, Pahatmoab, Elam, Zato, Bani, Buni, Azgad, Bebai, Adonias, Bigvai, Adin, Atel, Hezekias, Azur, Hodias, Hashum, Bizai, Harif, Anatot, Nebai, Magpias, Mesulam, Hezir, Mezebzabel, Sadok, Jadua, Pelatias, Hanan, Ananias, Hoseas, Hananias, Hasub, Halohes, Pilha, Sobek, Rehum, Hasabna, Maasias, Ahias, Hanan, Anan, Maluk, Harim o Baana. Kami ang katawhan sa Israel, ang mga pari, mga Levita, mga gwardiya sa templo, mga mag-aawit, mga alagad sa templo ug uban pa, aron pagtuman sa balaod sa Dios. Mibulag sa mga langyaw nga namuyo sa among yuta. Kami uban sa among mga asawa o mga anak nga may igo ng panabot, nakighiusa sa among kaigsuonan, sa among kadagkuan, og nanumpa nga mailalom kami sa tunglo kun dili namo tumanon ang tanang balaod sa Dios nga gihatag ni Moises ang alagad niya, og mga tumanon namo ang tanang sugo sa Ginoo nga among Ginoo ug magsubay sa iyang mga lagda. Nanumpa kami nga dili namo minyoon ang among mga anak sa mga langyaw ug sa dili pagpalit sa ilang mga baligya sa adlaw igpapahulay o bisan unsang adlang balaan ug dili namo daruhon ang yuta sa ikapitong tuig ug papaso namo ang tanang utang. Nanaad usab kami nga mohatag og 4 ka gramos nga plata matag tuig alang sa galastuhan sa templo. Mohatag kami pan nga ibutang sa halaran, inadlaw halad nga uhay, ang adlaw halad nga sunugon, mga halad sa adlaw igpapahulay, sa bag-ong bulan o sa mga kasaulugan, mga butang nga balaan o halad alang sa kapasayloan sa sala sa katawhan sa Israel o alang sa tanang bulhaton sa templo sa Dios. Nagripa usab kami ang mga pari, ang mga Levita o ang mga katawhan kun kinsay mohalad o
sugnod og mudala niini ngadto sa templo sumala sa among tagsa-tagsa kapanimalay sa mga panahon nga gitakda matag tuig o pagsunog niini diha sa halaran sa Ginoo nga among Dios sumala sa nasulat sa balaod. Nanaad kami sa pagdala matag tuig sa unang mga abot sa among yuta ngadto sa templo. Dadon usab namo ang kamagulangan sa among mga anak ngadto sa mga pari nga nag-alagad sa templo ug ang mga panganay sa among mga baka o mga karnero sumala sa gisugo sa balaod. Dadon namo ngadto sa mga pari dito sa templo ang minasa gikan sa unang inani matag tuig ug ang uban namong mga halad nga bino, lana sa olibo ug tanang matang sa bunga. Dadon namo ngadto sa mga Levita nga maoy tigtigon sa ikapulo sa among balangay, ang ikapulo gikan sa abot nga mitubo sa among yuta. Ang pare nga anak ni Aaron kinahanglang kuyog sa mga Levita inigdawat nila sa mga ikapulo. Ang mga Levita mo'y magdala niini ngadto sa lawak tipiganan sa templo. Ang katawhan sa Israel ug ang mga anak ni Levi mao'y tigdala sa mga amot nga trigo, bino ug lana ngadto sa mga lawak tipiganan diin. Ibutang ang mga kahimanan sa templo diin, magpuyo ang mga pari nga nag-alagad ug ang mga gwardiya sa templo ug ang mga mag-aawit. Nagsaad kami nga dili gayud namo kasagdan ang templo sa among Dios.